Hi mga karon bell, masagingong Huwebes ka natong tanan. Lutuon na nato ang atong na-harvest nga saging. Gisuggest ni Ma'am Ira Cassis Silvino nga banana Q kuno mo na atong buhaton. Kay kaning banana Q one of the most popular sweet snacks in the Philippines. Tagara na maligya ani kay mahalin dayon kay maka-attract man gud basta naa siya sa bamboo skewer. Wakoy nagasto karon kay ang mantika, ang brown sugar o ang tuhog or skewer kay gipalit na nako 15 days ago so stocks na nako daan. Anyway, nahisgutan man to last time ang scientific name atong hisgutan karon og usab mo sa Acuminata X balbisiana. Nya according to WebMD nga gisuwat ni Cyrus Wahom, nagi siya high levels of nutrients, excellent source of vitamins A, B, and C. Na siya dietary fiber and iron, maka-aid sa digestion, maka-improve sa metabolism, maka-prevent siya stroke, maka-improve siya circulation, ya maka-boost sa immunity, maka-improve sa eyesight, maka-regulate sa blood sugar level. Importante sa mga pregnant women, maka-reduce sa risk of asthma. So, a banana a day keeps the doctors away gyud tungod sa iyang mga daghan nga benepisyo. So, naadyo lain nga way ang pagluto ani. So, mo ni akong way sa pagluto sa banana Q or fried skewered banana cooked in brown sugar. So, gitingob na namo ang snacks ug ang lunch mga karon bell. Happy lunch ninyo, mga karon bell gums!